News or Balita. Malampusong natigayon ang turnover of agricultural machineries sa kagamhanang probinsyal. Ang maong mga ikepo gilangkuban sa tulo ka 4-wheel tractor units ug usa ka gatos ka coconut seedlings gikan sa Department of Agriculture, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization (CONPHILMEC) ug 8 ka composting facilities for biodegradable waste usab gikan sa Bureau of Soils and Water Management. Misentro ang mensahe ni Governor Julia T. Uy sa paghatag importansya sa mga mihuras ug ikepong nahatag kanila aging pagpasalamat sa mga taong gigamit aron matuman ang mga yangungo. Ihatag kaninyo gikan sa provincial government para inyong mahimong puhunan. Dako ang kumpiyansa sa naglambigit nga mga partner agencies nga dili masayang ang ilang gi-invest sa probinsya nga pinaagi niini samot mapahugtan ang kolaborasyon tali LGUs. So mga ito partnership sa ito ang pag-grow sa ito ang mga farmers sa rice padayon siya. Ang importante na ito kini-strengthen ng ito ang komunikasyon. Assures you of its continued support as an arm for technical expertise to maximize the benefits of this composting facility through collective action. We can build healthier soils, cleaner communities, and a more sustainable future. Samtang panginaot ni DA Region 10 Regional Director Jose Apollo Pacamalan nga magamit gayud sa insakto ug dunay igong monitoring ang tanang resources bahin sa kalidad ug sustainability. We are also consolidating our program so that we can measure the income success every year as we increase our budget for Misamis Oriental. Our team from the Department of Agriculture will make sure that all allocations are transparent to the local government so that you didn't need to submit later with them, but we will make ourselves or yourselves to be accountable to implement that program. Ang nahimong mga benepisyaryo ning higayuna kay mga mag-uuma o kooperatiba, lakip mga tulunghaan. Hinungdan nga labihan ang pasalamat sa tanan nga nakabaton sila sama niini. Kanang traktor dako gay kay katabang sa among kuan kaning panguma. Kay makapamino sa among gasto sa land prep. Unya makatemprano pod sa among pagtanom tungod kay naay mo land prep sa among mga basakan. Ilipay gid kay mura bitaw ka ng imposible pero posible di ay sa among mga kami nga mga mag-uuma nga nakit-an mi si Gov na apod nga nagsuporta. Salamaton kami sa Provincial Government sa Misamis Oriental sa paghatag ka na maingon nga usa sa mga beneficiaries tungod kay kini makatabang sa mga kabataan sa pagpalambo sa ilang kaalam aron matudluan ang mga kabataan because ang farm school is gikan sa school, tudluan ng mga bata within the school, then into the household. From school, ang ilang learning i-transfer nga to sa household, then from household dito din sa community as a whole. So daghan kayong salamat through this effort sa panginkamot sa atong halangdong Governor Juliet Uy. Laumang magpadayon ng pag-implementa sa mga proyekto nga ang labing tumong maugayod ang tingusbawan sa panginabuhian sa matag mag-uuma ug ang kinatibuk ang pag-uswag sa sektor sa agrikultura nga dunay dalang maayong epekto sa tibuok Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regina Moratonil Maygay, Bangon, Miss Or.